Sayang ang manukan. Yawa. Oh. Mayroon din mawaway. Itong Domingo, makati ko sa mat. Kung ano magugoy pangonsumo ko niya ko. Dapat tayo mo palitan niya. Hogs! Hindi na naman kagsita na ko sa manok. Ay, boss, ako rin na ni Bolivia, boss. Ayaw! Baligya! Sayang kay ni. Ako sinawayan ani. Ito Domingo mo man na. Oo. Boss, man. Lahi pagkatigre ni nga manukan eh. Power kayo. Suga na, boss. Gila, ibaligyan ni mo ni. Diyan na ni Boss Smith. Ayaw! Huwag na naman baligyan ni mo, sayang kayo. Wala lagi pangonsumo rin. Sumo. Sampan sa mga lawa siguro. Sige kag hawira sa iyong manok. Di mo siya galawon. Sapod na. Kaya ang manok ko na, sila ko nang wakwak. Kasi siya, wagin ako nang wakwak. Hindi ha. Ayaw, baligyan sayang eh, Pags. Napoy kwarta ako palitan na ba? Siya, na kayo mo palitan ni boss. Wala na, pero mi. Ikaw na, unsa rin yung pag-istorya niya? Murag nakadungog ka rin ko ibligan mo ning manuka. Oo, baligyan ako ni boss. Pila pod? 2,000, boss. Sayang ko ning manuka ni. Mo ni atong Domingo lang kadaog nga way samat. Oo. Mo ning manuka. Oo. Wala yun na pangonsumo, boss. Baligyan na ako. 15. Pwede ka hanggang 15 gamay man. Ah, 2,000 gina ako, boss. Gamay lang na mo kanon, boss. Pero lingin ka naglawas, marunong butok. Ay, parang naputoy pares to akong talisay dito. Palito na lang yun ako ning siguro. 15. Di ka musugot. Kaya, 2,000 gina ako, boss. Pero ka. Oh, sige sige. Ay, salamat. Gulit sa gulit. Sayang yung manok ba? Okay, boss. Salamat kayo, boss. Oo. Sige. Di wala mo kani maunsa ni. Wala na maunsa. Wala ba ako ito sana? Sige. Yahan yung kahanan yung kapalito. Sila ko. Sige, boss. Meanwhile, Adios! Si Ma'am Michelle ma. Tawagan ko nung kay ka. Okay. Ano yung paspas yung trabaho niyo? Ah. Yeah, sige, sige. Adjustan ko nung adjustan. Eh, adjust, adjust di boss. Pre, may kape, pre. Ay, may gabi po, pre. Dai na mo ko pangita asa mo dai ka nag Dan, dinner man mi. Ako ko na lagi ko tuyo, pre. Kwan, iuli na ko ni manok. Ano mang iuli mo nimo? Di man mo kaulog page. Ah, pizza mo gipakaon day. Oo. Di mo na mo kaon sa pizza, karne may ginaon na na. Oh ba? Oo. Ah, ako na iuli, pre, kay kala gasto kay kwarta. Adios. Wala na ko.